Buwan na lang yan. Bugas. Salamat. Sir Melo, happy birthday. Salamat rin bugas. Ayo, tay. Pwede mo tana? Imo ni balay diri tay? Wala pa yan. Unsa ko na mo tay? Kanang Pepper? aning sweet corn, mais. Yung agon? Yapon? Mo na imong panihapon? Ikaw ra usa diri? Oo. Kanang mais, asa po nimo nagikuha? Tila, di ako po. Ay, taga-ano ko nila. Napakay bugas da. May gamay. Buwan na lang yan. Bugas. Salamat. Napagay painom ni mga kape. Muha na po ning kape. So pulo kabog sulod ani. Ito ni kape ha? Premium D3 Coffee Mix. Tambal ni siya nga kape. So tanan balatian, kaya wag tangon basta miinom kag Premium D3 Coffee Mix. Makatabang ni sa imuha. Pilas na siya paliton. Ay imuha na ni. Yatang na ko na nimo. Ha? Salamat kayo, sir ha? Imuha na ha. Ya. Kaya, Ining mais nimo. So na lang sa nakauna paglungag ug kanon para na kay panihapon karon. salamat kayo, sir. Okay? Gihatag na ko ni si mong bugas og kape kay birthday ni Sir Ronilo. Sir Melo, happy birthday. Salamat rin bugas. Tagag may panglawas at taas kinabuhi. Paglungag og kanang bugas para na kay panihapon ron. Sige tay, salamat tay. Salamat kayo, sir. To make a better place. Premium D3 Coffee Mix. Mapalit sa tanang butika nationwide. A quality product of Yes to Health.